sayautan, pingsira. Oi, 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 Doi,
mangita. Sabog-sabog. What's up, dapat dili ka manghilabot sa amoa kay dili ni imong kwarta kundi para sa amoa sa katawhan. Wa mi na merhisyo sa inyo. Buka pa! Why sila to? Dapat dili ka manghilabot sa amoa kay dili ni imong kwarta kundi para sa amoa sa kakwarta kundi para sa amoa sa katawhan. Wa mi na merhisyo kwarta. Ano ka sir? Sayota. Fazendo o quadradinho.
Pinaghiling yung babae pababa, pababa ng pababa ng pababa. And she know the hard pag malala. Hanggang kama ganun din yung ginawa. Puro kami maangas pag nakita sa labas. Maluwag lahat, paborito sa taas. Ang kami dito malupit yung mga swag. Ang ako nag-login lang muna sa smooth lang. Sa kasala tumatagi, lagi, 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 lagi. Lagi na sa club tumatagi, lagi, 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 lagi. Sa kasala tumatagi, lagi, lagi.